Mayong araw mga bata, ani araw sa si Teacher Jeya. Atong balikan ang atong leksyon kahapon. Kung sa gani kini nga letra? Gusto! Kini ang letra nga L nga adunay tingog na L. Karon, manganta na sa bata. Kung sa ang tingog sa letrang L, letrang unsa ang tingog sa letrang L, letrang L, letrang L. Unsa ang tingog sa letrang L, Isulti ang nawalang tingog sa ngalan sa matag hulagway. Unsa ang nawalang tingog sa ngalan sa unang hulagway? Husto, L, ang nawalang tingog. Lata, L. Sa ikaduhang hulagway, husto, L, laso, L, ang nawalang tingog. Sa ikatulong hulagway, husto, L, ang nawalang tingog. L, lapis. Sa ikaapat na hulagway, husto, L, ang nawalang tingog. L, lansang. L. Karon, ang tingog nga L parisan ug lain pa nga tingog makapurma kita og usa ka silaba. Pananglitan. L, A, La. L, O, Lo. L, I, Li. L, U, Lu. L, E, Le. Atong usbon pagbasa ang napormang silaba. La, lo, li, lu, le. Kamo kuno? Very good. Karon, pagpurma kamo og mga silaba gikan sa mga letra nga ato nang nakatunan. Karon, atong basahon ang mga silaba nga posible natong mapurma sa mga letra nga atong naagian na. Andam na ka? Karon dungani ko sa pagbasa niini. La, te, mas, sa, ne, ka, mo, si, yas, sal, min, li, kai, nai, lan, tai. Basaha o gusog nga ikaw lang. Very good. Karon, pagpurma og mga pulong gikan niini nga mga silaba. Pananglitan. Ka og mo makapurma og pulong nga kamo. Makahimo ba ka?
aduna ba kay napurmang mga pulong? Mao kini ang posibleng mapurmang mga pulong gikan sa mga silabang gipakita. Dungani ko sa pagbasa niini. Tela, sala, lanay, salamin, sili, lamas, sakay, kasal, lantay, likay, latay, kamas, lasa, salmo, sila, salay. Salamat sa pagdungan ka nako. Basa kini pag-usab nga ikaw lang. Very good. Karon, unsay atong mapulmang mga pulungan gikan niini nga mapulong nga inyong nabasa? Makahimo ba ka? Nakapurma ba ka og mga pulungan? Mao kini ang posibleng mapulmang mga pulungan gikan sa mga pulong nga gipakita. Dungan ko sa pagbasa niini. Sa sala, ang lata, sulod sa lata, makita sa lamesa, sa may sala, ang mga lata, lamas ni Laila, lamesa sa kusina. Salamat sa pagdungan ka nako. Basa kini og usab nga ikaw lang. Very good. Karon, unsay atong mapurmang mga kapahayag gikan sa mga pulungan nga inyong nabasa? Makahimo ba ka? Nakapurma ba ka og mga kapahayag? Mao kini ang posibleng mapurmang mga kapahayag gikan sa mga pulungan na inyong nabasa. Dungan ko sa pagbasa niini. Lamas ang sulod sa lata. Ang lata anaa sa lamesa sa kusina. Ang latan ni Laila. Makita sa lamesa ang lamas. Salamat sa pagdungan ka nako. Basaha kini og usab nga ikaw lang. Very good. Karon, akong sugdon ug unsay imong nakatunan sa akong leksyon karong adlawa. Isulti ang matag silaba sa ngalan sa hulagway. Unsay ngalan sa gihulagway?
husto. Sa unang blanco mao ang silaba nga la. Sa ikaduhang blanco mao ang silaba nga ta. Lata ang ngalan sa gihulagway. Unsay ngalan sa ikaduhang hulagway? Husto. Sa unang blanco mao ang silaba nga la. Sa ikaduhang blanco mao ang silaba nga so. Laso ang ngalan sa gihulagway. Maayo kayo pa. Hinaot ko nga dunay kay nakatunan karong adlaw. Magkita kita og nga. Bye-bye.